Mayong gabi ka natong tanan. Kumusta? Hinaot niya na pud kita karon sa mayong panglawas o malipayon uban sa atong minahal sa kinabuhi. So, sa dili pa ko magsugod sa atong vlog karong gabi una. Kumusta sa ako? Bayan sa atong kahimtang sa kalibutan karon naatay bagyo nga niabot o puno ta sa kabalaka ay kusog kayong ulan guys, labi na diri sa amoa sa Cagayan de Oro City nga among gipuy-an karon kusog kayo ang ulan balaka ko. So kitang tanan no na magintay mga kabalaka. So inaot nga bahin sa atong pagtuo kang sa atong Diyos nga amahan di ta atay mabalaka lakson ta mga igsuon ko mga guys kay kanintanan pagsulay ra ni nato unsa kalig-on ang atong pagtuo ngadto kaniya. Amen. So ang importante nga tuo kita niya pinagi sa atong pagtuo gayran ta niya sa unsa angin atong pagabuhaton, pero daghan karon ang wa masayod, daghan pud karon ang dili ka mao mobasa og Biblia. Pati kong di ko kabalo mobasa ang Biblia guys, pero tungod sa kong pagtuo murag gitugahan ng kuba aning akong mga balak that is a gift only from God. Sa laktod nga pagka-istorya guys, gifted dili tanan tao nga gigasahan sa Espiritu Santo. Para sa ako usa kini kadakong gasa, dili lang para sa ako kaugalingon, dili para sa atong tanan. Kay kini dako kay milagro. So ako lang masultihan nga wala ko nagtan-aw Bible, kani ko ka mao mo basa og Bible. Sa tinuod na usa kay gayon anak guys, mutuo mo sa dili, tuo na lang mo para madali. Nagdamgo ko guys, niabot ang langit tungod sa among at balay. So dunay kahayag gani gawas. Nakita nako ang yang kahayag nga murag flashlight nga sumaw ayon. So man sinugdanan, ihalang akong ulo, daghan mga mensahe guys. Sige kong sulat, amot mo tuo ba mo anik sa dili, pero tuo na lang mo para madali ug ako kini padungog ug idalit alang kanang tanan. So larga maestro, kini akong tula karon bahin kini sa tingog sa balaan nga Espiritu Santo. Mga guys, dili sa yuta sa maayong pamaagi kamo paningkam aron sa usag-usa kaninyo ako kanunay nga mahimo sa tanan kong mga butang kamaog kamo mag-amping ug magdagilan inyong kinabuhi mga guys sa kalibutan. Pero lang guys, kamo adunay katapusan. Diri kanako wala kamoy angay nga kabalakan. Tingog ni sa kamatuoran guys ang tingog sa balaan nga Espiritu Santo or balak sa tingog sa kamatuoran. Padayon ta. Pero lang tao kamo adunay katapusan. Diri kanako wala kamoy angay nga kabalakan. Kay ang tanan kong mga butang humana kung nga gipakabalaan. Unsay inyong gipangbuhat sa uban, mubalik ra gihapon sa inyong kaugalingon ang tanan. Sa inyong kaugalingon, ako inyong mabatian. Kung ang mga butang
adunay bili kaninyong tanan. Nga ako mao ang inyong matuod nga gikanan. Ako inyong ilhon unya pasalamatan. Karon kung aduna kamoy mga problema o mga kaaway, pasalamatin ninyo ako o kamo paglipay. Kay sila mao ang inyong agianan sa kanunay. Sa uban kamo gipaubos, ipataas ko kamo sa dili madugay. Kung sa mga paglaom kamo og dili mawad-an. Unsay inyong mga pangandoy adunay katumanan. Ang akong mga pulong himuon ninyo usa ka hinagiban. Aron ang kalinaw maangkon kanatong tanan. Inumdumi, ani ara ako sa inyong palibot. Sangpita lang ako kung kamo og nakasabot. Sa mga panahon, kamo kamaong mag-antos ug magpaabot. Ang grasya nga inyong gipangita moabot. Hinumdumi sa inyong paningkamot, kanunay ninyo hinumduman. Ang inyong usag-usa, nagkalain-lain kamo og mga kinaiyahan. Tungod kay ang duna may kinabuhi, mao ang inyong gipang serbisyuhan, ang inyong pag-amping ug pagsabot. Sa inyong usag-usa, mao ang akong gikinahanglan. Amen. So dinhi na lang ko kutob ug daghang salamat mga guys sa inyong pagpaminaw. Kining ubos inyong igsuon nga si Aldarica Barbas. Moingon, palihog ko sa pag-subscribe sa akong channel. Daghang salamat. Mayong gabi. Bye-bye.